Usa ka bisa ang gipahigayod karong adlaw sa Kapilya sulod sa Mindanao State University sa Marawi City. Upat ka adlaw human ang mangilngig nga pagpamumba sa Dimaporo Gymnasium sa susamang campus. Napuno sa emosyon gikan sa mga survivors ang gihimong misa. Ano ang report? Upat ka adlaw human ang mangilngig nga pagpamumba sa Dimaporo Gymnasium sulod sa Mindanao State University sa Marawi City. Nagpahigayon og usa ka misa ang simbahan sa Gamayng Kapilya sulod sa campus. Ang maong misa gipahinungod sa upat ka mga kinabuhing nakalas sa pagpamomba. Lakip na ang mga inosenteng nasamdan sa hitabo. Pipila sab sa survivors sa pagpamomba ang mitambong sa gihimong misa. Usa na niini si Professor Drosilia de la Cruz nga nakahiagom og mga samad sa iyang likod nga bahin. Dako matod pa ang iyang konsensya nga ginabati, labi pa nga siya ang nagplastar sa mga manimbahay ni adtong adlaw kung asa sila dapat mulingkod. Wala kuno niya damha nga ang pagpalingkod niya sa upat ka biktima ang mahimong hinungdan sa ilang pagkamatay. Wala sab kuno niya mabantay ang bag nga mo'y gibutangan sa IED. Wala na kahit mas galing yung sana na nag-transfer dito. Sabi niya, bakit ba kialaman ko? Kasi di ba yung bag is DOST, tapos bar, ganyan. Parang formal na bag na hindi ka magkuhan na Hindi ka maghinala na bomba pala ang laman nun. Nahimong emosyonal sab ang usa sa mga survivor sa pagpamomba nga si Henry Aringa kinsa campus council nila sa tunghaan. Matod niya, wala gayud siya makatuo nga naluwas siya gikan sa maong panghitabo. Ingon ni Padre. Encourage na nga ito akong kaugalingon. Atong mga kaigsuunan niya. Di ka muhunong. No? Bisa nga itong mga kaigsuunan dyan nga nang magbisa ko man ka, nga nang upadayon pa ka. Pero kung ka na kumundang ka, asa tapaingon. Sa mensahe ni Father Ramonito Torres aton sa misa, iyang gitagaan o gibugaton nga usa kada kung hagit sa ilang pagtuo ang nahitabo sulod sa campus. Matod niya, bisan pa man sa pagsulay, dili angayang kalimtan nga isip Kristiyano, kinahanglan kita mamahimong mapasayloon. O usab aton iampo ang tanan nga bisag wala mabundid no apan anaa sa kahimtang usab sa kakuyaw sa ilang kinabuhi no adun kita tanan psycho-emotionally o spiritually usab maalin kayo no. So yan po nato ang perpetrators no nga nagbuhat yun nga unta labdagan sila sa Ginoo makauna-una sila nga sila usab adunay pamilya. Sa karon, ana na lang sa 5 ka tawo nga samdan ang naka-admit sa Amay Pakpak Medical Center o sa kanila ang kritikal gihapon. 12 ka buok ang ana sa infirmary sa MSU samtang duha ang nibalhin sa ospital sa Iligan City. 3 sa 4 ka mga namatay sa pagpamomba usa-usa na nga nahatod sa ilang mga lugar sa Tanggob City, sa Balabagan, Lanao del Sur ug sa Bansalan, Davao del Sur. Samtang ang usa anapa sa Iligan City ug nakatakdang ihatod sa Bacolod, Lanao del Norte. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.